Ang angang patyon, kadtong kapatay sa kong anak. Kaya namiligya og siya bo, kawatan, akyat bahay, adik-adik. Pero man patya. Mautong nakapiyansa og ni padayon sa iyang trabaho mga higala na disgrasya ang akong anak. Hay may EGK anak. So, ang dagway di ay sa kung adto ka sa Hague kung i-present ka sa korte mga higala. Isuday ka og murag telephone booth nya bildo ang siyempre katong kraan bitaw nga telephone booth ato ka sa sud sa ato pa ang imong panagway diha sa korte makaluluoy kag tanawon mura kag dili gud mahimo nga buhi agamay kay kana bang mamatay tao manyak sa patay ka ug imong bintaha gamay mukalit nagpamatay yun ana ang vlogway ba nga mugawas kung ana ka atubangan sa mga huwes dito sa The Hague sa kaso nga crime against humanity. Let us be honest. Let us not be partisan, okay? Honesty lang ta. Was there really a crime against humanity during the term of Duterte? Crime against humanity. Kanang ilang gulagway nga massacre of innocent civilians including children. Nahitabo magod na sa panahong Duterte. Ato at kita-kita lang istorya. Pero kung maminaw ka sa mga komunista, o maminaw ka ng manyak sa politika, gusto gihugahom, mauna na, crime against humanity. Kinsa may atong giilad ani? Ang mga Pilipino, ang taong bayan wa mailad niya na. Unsa may proof nga wa mailad? Dito sa The Hague mismo mga higala. Libuan ka mga Pinoy ang magtapok dito suporta sa ilang presidente nga gipangga. Wa na hakuta ha? Way hakot crowd ha? Dili madag hakot ng piting mahala, pliti lang daan kay euro man ang imong gastuon dito. Pero ang ato mga kaigsunan mga Pilipino, every weekend, moadto dito, magtapok. Aron paghatag og kanang moral support sa kanhi presidente. O tinuod pa ng crime against humanity, di ka, mga tuka na mga tawana dito. Apil og moadto na magdagbatoy, labay dito, labayon kag bato og abusado ka sa imong gahom, ang imong pareha ba sa mga diktador ba? Wa na may tabo. It did not happen. And dinhi sa ato mismo, dinhi sa Pilipinas, naibaw na tanganong gidato sa The Hague si Duterte. Gidato dito kay gasamok-samok din gasugod naman tong rally-rally, maisog rally. Yung dumod, dito, maisog rally, nag-rally maganda rin sa Cebu. Maisog rally prior to the midterm elections. Magsamok-samok sa ilang agenda. So, katong pagdaan niya sa dahig, tinarong bagod to. Ay mga, kuan ba, kanang there are two realities. Kana mga pink, bisag din sa ato, mga pinklawan, tag-as og edukasyon.
Di sila kakita nga kidnap to siya. Pareha o gibasang libro sa balaod ha. Pero dili to kidnap. Samtang ang mga Pro Duterte sa may kidnap gito way lain. It was a case of kidnapping. So asa man tabtuon na kaysa may atong dapigan nga di man ta abogado. Sila mga abogado di man gani kasabot. Ari ka sa dili kidnap kay kuan wa patam kanang bisag gawas na ta sa Rome Statute apil mahimo gyapon manghilabot ang ICC diri nato. Una gitugyan nato dito sa The Hague International Court. Pero the same people are claiming to be patriotic. Makigira sa China kung worst case scenario andam og tagana nga makigira sa China kaysa kanta pa ka na hindi masisiil. Kuan ba kanang inconsistent mga igala, you don't Sus Maria Josep, imo nang itugyan dito. What for? Di na to kaya dire sa ato. Muna itugyan dito sa dahig. Unya, magsigig hisgot diri og due process. Unsa man nang korte na to di mga taw-taw na sa kaumahan? Kanang nasa justisya, justice system na to diri mga decoration lang na. Pero you keep on talking about due process. But it cannot be done in this country, kanang due process, kay ang usa ka tawo inyo manggihatod dito sa dahig. Hay man ang tinarong nga istorya niya na. Binuang ng istorya, bida. Unya sa'yo nang ka, tuwa dito si Duterte, tuig na. 80 anyos. Kay mahadlok nga og kuan kanabang ano na lang pahuwa naikaso pero pundo lang ka dire ana dili nila tugtan kay magubot kuno ta. Tanawa ra ko sa kabuang ng istorya. Crime against humanity bida sa nang istoryahan. Kadtong kapatay sa kong anak nadakpan gito nga namligyag siya bo mga higala. In flagrante. Caught in the act. Pero ang iyang shabu nga gibaligya, giputos na ginagmay na ba? So, naaman gidaghanon nga kanang non-available naasay quantity nga makapiyansa pa ka. Nakampiyansa tong kapatay sa kong anak. Ug naapay kanabang state-sponsored yun nga extrajudicial killing. Namatay unta to. Ug angay to siyang patyon. Ang akong anak dili mo ang iyang patyon. Ang angay patyon kadtong kapatay sa kong anak. Kaya namiligya og siya bo, kawatan, akyat bahay, adik-adik. Pero man patya. Motong nakapiyansa og ni padayon sa iyang trabaho mga higala na disgrasya ang akong anak. Hay may EGK anak. Dinood ba nga dunay extrajudicial killings? Dunay nahitabo involving scalawags nga mga pulis. Bisan pa sa wa pa ma-presidente si Duterte, pinatyanay na. Karon sa hearing dito sa opening statement ni Attorney Kaufman dito sa ICC mga higala, naa sila proof data nga sa pagka presidente ni Bongbong padayon ang patay sa mana
crime against humanity po na. Mas dagan ang patay karon. Kadto mga gipatay sa una nga mga muswatan ang kanang ilang magbutang og cardboard, huwag toleran. Puser ako, huwag toleran. Kapila man na ipasabot ni Duterte nga, og pulis mo patay-patay. Dili nang swat-swatan pa, kana bang ibalot pa o kanang masking tape. Mura ba og wa ni sila magtanaw sa kana bang reality ba? Kaysa wa pa ma-presidente si Duterte magkakalap. Grabe gitong nag-anaman na ginigbalik na ron. Grabe itong daghanang adik itong panahon na eh. Di ka kasiguro sa imong kinabuhi. Kadto lang kuan sa Yolanda kadto bang langyaw nga mitrabaho kana mikuyog sa relief mission diri sa Tacloban. Sa aftermath sa Typhoon Yolanda mga higala. Naa siya nakailang nga taga Cebu. Nanguyab siya. Nangaon sila diri sa Talisay sa McDonald. Kadlawong dako, kanagong mga alas 2 ba to? Dito ang tawag sa mga taga dito drug lord. Di ko drug lord kana lang ug na kuan pa, masyaw pa. Coordinator na sa mga bata-bata nga mo itig-deliver sa ginagmay ba. Didbol kay nabiki lang sila ba. Kadtong dito sa Karkar nga magunahon na lagi od pubid ano, gilihay gyud ko sa Ginoo adto. Kay istorya das tungas dan. Duha ka motor pero nanganaog lagi ang ilang motor kana bang semi parking ba. Ga istorya silang duha. Unya ang auto nga mo'y akong gisundan. Misirbato, giserbituan sila. Kay ang katong, siyempre, magsunod man na, murag bumper to bumper situation ba. Pero not as bad as para karon ang bumper to bumper. So katong mga sakanan, paingon diri sa syudad, nang larga na, ang katong gisundan ako, di kalarga kay naman sila sa tunga. O nagihuwat nga mahuman ang istorya, wa man yun mo, mura man lagwa yun, so gisibatuan. Sa batuan. Padaplin sila, pag agi sa auto, gihapak ang auto. Gidapog nila ang auto, patiran. Nakita ko kay gasunod man ko. Pag abot sa unahan, ungot sa traffic na maligya o kampaw, kung pangutanag, kinsa mo to kay, siyempre, mitanaw yung mga tao ito ba? Ang mga drug lord to, boss, drug lord. Ang akong dugo may saka gid baga, pidag ako pagi. Di lang tingog ang serbato sa akong sakanan. Moto, wag yun ako ipaayo kay simbako og ako pa to. Unya patiran ako sa kanan, mga matay kita dayon. Abusado ba? Kay drug lord. Drug lord ng higala. Si Frank Benedicto, kapitan. Frank Benedicto, kauban na to, kapuwersa Frank. Moadto sa yung balay siyang anak labangon, magkinto-kinto. Kaya naamas na plin, namaligag siya po mga, kuan dito, mga dealer og siya po. Unag imong mapatiran, kanang istorya nga, kapatid ni Tagman ni, watay kwarta dito matos kulod kay makapatid ni Tagman ni. Ang imong mapatiran siya po, dako kay problema eh. Mupatay ng nagbaligya na. Unya, kinsa may imong sandigan, diri ka sa mga pulis, nga pilog negosyo. Nakay kaso diri sa korte, mga huwes, halin.
Dago kayo mga kasong sensational kayo. Ibo ka nga nung muligtas man. Mutumog sa di, mga higala ka to sa Jaguar, interview man to Ruina. Duha ka kaso to siya. Duha ka kaso nga, na-convicted to siya o na nakagawas. Sa ato pa, innocent siya. Wa makonvict. Nawa ang iyang kaso. Paglingkod ni Duterte, mingos Duterte, wako kibaw kinsa ato ani. Kinsa ako mga kauban sa gobyerno ani. And that was really the situation before. Niya crime against humanity. Tanawa ng Mexico karon. Namatay itong drug lord dito. Misukol na ang mga cartel dito. Gubot kayo sila dito. Mga gala kay di man mahadlok ng mga cartel. They can fight against the government. They have the power. Na sila'y igong ikasukol sa gobyerno. Nanimaw sila sa namatay ilang busing. Ugwa pa ito muagig ka presidente si Duterte. Do you think na moabot dire sa ato ng klasiya sa problema? Ang kwarta, mga higala, sumapa ni Duterte, the corrosive effect of money. Matintal ka. Matintal ka kay minilyon man. Sa Sayaw, mga lima dito sa Muntinlupa. Kanang mga grupo, di ginamutuo sila nga wa makasapi si Dilima tungkol sa drogas. Yun yung mga pingklawan. Ilang pagtuo na ko yung classmate nga bugado. Di siya to noon sa mga natug sa pansitan. Sila ikuan ba? They have a different reality ino lang nanto pagsulti. Pero sa mga realistic ba nga mga tao, di ka mo ingon nga crime against humanity dagang kang nalipay mao na karon nga bisan ugwa na si Duterte sa pwesto for 3 years ang following nagpabilin kay ang mga tao nakabatyag sa iyang pag-alagad. Nakasabot ang mga tao nga kadtong presidente may alagad gyud sa publiko. He cares for the people. So na ebidensya. Sino ka ugma pohon magrally ugma to sa Manila. Alang sa kanabang paglabi nga papalion sa Duterte. Asa ka mangahoy ana? Way bayad na. Di pareha ng mga tapok-tapok sa ibang grupo nga hakot crowd. Kuan gina, volunteers. Dito sa Dahig, daghang tao dito. Akong manghod makaistorya na kay every time nga nasa chance mo adto gisa dito, 2-hour drive. 2 ka oras mo drive siya at paingon dito sa Dahig. Gikan sa Belgium. Una nasa naiya mga namigo na dito. Una amo sa mga igagaw nga gikan sa England, gikan sa Canada. Ngabot sa dito. Suporta ni Duterte. Unya crime against humanity, binuang na. Binuang gina. Propaganda na ni Trillanes, propaganda na sa Pinklawan, propaganda na sa mga komunista. Gusto nang gilang madlok mong naa si Duterte din sa ato, sa may mahimong Duterte. Hindi naman na siya, wanam na bueno, nakadaog na og mayor sa Davao. So, naa na sa din, mulingkod na siya mayor sa Davao. Davao rin ang teritoryo. Di pareha sa presidente ka.
Kay tinuod og abusado ang presidente, dako gyud kay damage sa nasod. Tanawan ang atong presidente karon. Sa iya lang ka banga ba. Buutan man na si mga tao man na si Bongbong akong tanaw. Na og imong amigo mo bitaw barkada. Hit mo. Okay kayo, minog music. Alright. Okay kayo, pero dili na palingkoron og posisyon kay di kibaw. Unya irresponsable. Muna ang atong presidente karon. Dako kay damage. Mangutang na punta mga higala. Ang atong schedule ng utangon is 2.7 trillion. Kay mag-build sa siya para sa kuan kanang infrastructure 2.7 trillion ang ato utangon. Kaya ang unang mga kwarta gikawat man. Nana po ilang kwarta, low na punta. Aron kawaton. Kay tiwaso na ako no tay kanabang first time sa Manila nga natay kuan kanang underground na nga kuan. Agianan. Gisugdan man panahong Duterte wa matiwas kay wa man pandingi. Ang atong counterpart wa man gibalhin man ang kwarta. So iungot ang proyekto supposed to be okay na karong 2028. Mahuman na karong kay gihunong man mangita ta kwarta ron i-counterpart na to sa foreign funding. Mahuman na siya by 2032. Unya ang gasto, ang presyo pertinang dako mahal na kaayo. Kaya naman tayo mga penalties. Plus ang atong kwarta, yayay man sa inflation. So, mismanagement, good. What else? How else can you call it? Pero gahudyaka nini ang sektor sa mga komunista. Kamantay mo nga namalik ang ilang activity. Pinusilay dito Negros, dito sa Mindoro, ngano man nga nawa naman untana. Kay naman sila ikahatag na po dito, kwarta. Dawat man sila kwarta sa kanana ang flood control. Mo nang hilom kay sila ng flood control. Skandal. Grabe ang nahitabo sa Pilipinas. So itungod na ng ipahimusla nila ang kabanga ba sa administrasyon o kahangol. Halin man sila. Halin sila. And there is a kuan kana bang mga pinklawan sa nga they're trying to wave a narrative ba nga. Panahon ko no sa EDSA ang mga left o katong mga nasa center nagkahiusa against the right nga kuan regime ni Ferdinand Marcos Sr. So kini kunong kabungbong o ka lini possible kuno kaya ni. They're trying to justify an alliance, a diabolical alliance, I would say. Inspired by the devil nga alliance. Kanya, kanunay mo gamit sa moralidad. Kaluuran yung mutuhanaw Kuan ka nang, they want to portray an image nga, Diyos nun sila. Diyos nun. Kana bang magpa-Diyos nun, Diyos nun? Na ako'y, kuan na kana bang apprehension na ako'y pagkasinikal na makakita kong tao magpa-Diyos nun, Diyos nun. Based on my personal experience. Kay kadtong mga pa-Diyos nun sa seminaryo, pirti na gani uban nga pare, pirti pagkapare na dito na nag-wild. So,
kana bang na may tinuod yun nga Diyos nun. Pero kanang ipakita gyud unya masuko nimo kay di ka parehan niya nga tarong sa ikaw mo salbahes. Wa na duda ko ana. Anyway, tanawa ra gud ang mga issues. Ako ning ato ning balikan unya. Kabantay mo mga higala nga kanang West Philippine Sea issue. It is a valid issue, unresolved. Kung kinahanglan nagresolusyon, di ba? Kinahanglan. Pero dili na mahimo dayon. It will take years. Pila ka katuigan. Pero tanawa ang discussion sa mga tao, init kayo. Mura ba og di na kuan kanang di hatag sa China ready ta magkikaway. Nga Unya og mo insister ta maato na. Mura ba sunod buwan maato na. Dili na mahuman sa katuig, di na mahuman sa duha katuig bisag unsaon pa nato, unsa pa itong buhaton. Di na mahuman. Pero ngano man nga ato man ang hatagan og dakong pagtagad. I'm not saying nga dili na importante. Pero ang importante nga na kay makaon. Na pagkaon sa lamisa. Mga nganong mao man tutukan sa mga politiko. Nga di man na mahuman og mapuhon. Di na mahuman sunod tuig na issue. Lungtad ng dugay. Tungod lang sa kamanyak sa politika mga higalapan. Dunay mga tanawa. Unsa may mas importante nga dali na tong maresolbar kanang West Philippine Sea or kanang pag-ila o kinsa gyud nangawat sa 1.7 trillion nga flood control funds nga moingon na sila kalimtanan nato na kay kapoy na kaayo kanang move on na ta, move on. Usa ang pag move on na unaccounted ang mga nangawat? Move on? Muna lang gustong move on sila. Unya, sige gisgot anang West Philippine Sea aron tama. Mawani ba? Mawani ta sa tinuod nga issue nga dunay kasulbaran the soonest possible time. Kanang West Philippine Sea, it will take years. Di na masulba dayon pero as if we do our best, ug mapuhon maato na. Come on. Tinunto na. Yeah, pero tanawa ang emotions sa mga tao na may bukal ba, suko nga ato gunagod. Kanang mga insik. Playason na to diri sa ato. Ato na. Tanawa. Nada sa tama ba? Emotional kayo. For something nga di mahuman og mapuhon, di mahuman sa sunod tuig, dili mahuman. Dili kinahanglang init ang atong pananaw da kay di man na mahuman dayon. Ang init atong pananaw nga mauli itong kwartang gikawat o di gani mauli kinahanglan mapriso to ng awat. Naanay mga taong gihinganlan wa pa gyud na gukda na to. Manghambog nga by Christmas na nay adto na mamasko sa bilangguan. Istorya, ilawom dagat. Una, karon kalimtan na lang nato na. Kay daghang pang mas mahinungdanon. Tara, marunong pa ni Lucifer ni mga tuwana. Kalimtan na lang nato. Pero wa kalimti ang 125 nga intelligence fund ni Sara Duterte. Kaya di sila gustong kawat. Tanawa ra gud ang the moral compass is guba kayo kumpas pa na di kasaligan kay mo point yung east west north south magsigilag guba ang moral compass. There is no such thing as moral compass ng matawhana. What is consistent is the hunger for power mga higala, mga manyak sa gahom.